karon gipatuman ang lockdown sa Pinas. Wa ko makabantay nga hurot na di ay ang among bugas. Wala na trabaho tungod kay serado, bawal na sad ang mo gawas. Naka-alerto na sa kalsada mga otoridad, ug ang kurpyo gipatuman na limit rang mo gawas. Ayaw pagpagahi sa imong ulo, basinyag madakpan ka. Kinahanglan mo nga magstiyo sa sulod sa inyong balay. Ayaw sa mo gawas kung wala mo'y face mask ug walay quarantine pass. Gamit ang TikTok ug i-upload aron lingaw ug way laay. Kay kining virus atong nasugatan, ampo lang kay para mawala. Ug dili karon ang panahon para ikaw ay mo gawas. Ayaw ka bala ka kay mo abot ra ang rasyon sa bugas. Ayaw ka wala sa pag-asa, wala ka mag-inusara. Ang importante nga maluwas ta ug ang atong pamilya. Kayang kurpyo gipatuman na limit ra makagawas. Ayaw pagpagahi sa imong ulo, basinyag madakpan ka. Kinahanglan mo nga magstiyo sa sulod sa inyong balay. Ayaw sad mo gawas kung wala mo'y face mask ug walay quarantine pass. Gamit ang TikTok ug i-upload aron lingaw ug way laay. Kay kining virus atong nasugatan, ampo lang kay para mawala. Oh, kinahanglan mo nga magstiyo sa sulod sa inyong balay. Ayaw sa mo gawas kung wala mo'y face mask ug walay quarantine pass. Gamit ang TikTok ug i-upload aron lingaw ug way laay. Kay kining virus atong nasugatan, ampo lang kay para mawala.